Gilibot sa ABS-CBN ang kalsada sa Dalan JC Aquino liko sa AD Curato sa unang adlaw sa gideklarang discipline zone. Sa usa ka lane lang karon sa Dalan AD Curato gitugot makaparada. Unloading loading ug unloading ra. Kung dili traffic enforcer, pulis ang nagbantay daplin sa kalsada. Daghan ang nasita. Ang mga motabok sa JC Aquino gitultulan asa nga lane moagi. Namaguhan lang. Murag siguro kay gi-implement na mo yun sa government, sa city government. So we're very happy kasi at least na aksyonan. Duol sa katedral nga pedestrian lane ang gitugot nga tabukan ug dili sa naandan nga pedestrian lane duol sa overpass. Gistrikto na karon ang pagdili sa mga pagparada sa mga sakyanan sa tuo ug sa wala nga bahin dinhi sa may Dalan JC Aquino Avenue gikan sa may tindahan sa Asia Link hangtod na paingon dito sa Marcos Calo duol sa tulay. Daghan pasab karon ang mapalaw nga mga mutabok sa kalsada dinhi duol sa usa ka universidad tungod kay wala pa napapa ang pedestrian lane. Sa San Francisco Street, duol sa FSUU, naglinya ang mga sakyanan nagparada. Nihawan ang JC Aquino Avenue. Dry run pa lang ug pahimangnuan una sa pagkakaron kadtong malapason. Walay nakita ang news team nga may gisita nga nanigarilyo o kaha naglabay og sagbot sa unang adlaw pasado. Kung kini ba magpadayon nga hapsay, depende na kung ang tanan mahimong disiplinado, ang nagbantay ug ang gibantayan. Rog Kultura, Patrol sa Caraga.